Sa maong video nga gipost ni Jando Alabado, iya lang gipakita sa mga tao ang iyang pagkabastos o pagkawalay batasan nga pagka-CFD. Di nakakadungog na ko. Di nakakadungog na ko. Imo na ko iputlag linya, no? Kinsa ni? No, di nakakadungog na ko. Imo na kong iputlag linya, no? World history. Okay, Kasi gikod wala ka na minaw. Ah. Ha? Wala ka na minaw na ko. Sunggoy. Tinawa. Ina ninyo, ha? Si Bacalares, hindi na sumasagot. Pinutulan na ako ng linya. Hindi na ako naririnig sa live niya. Kaya, patuloy nagdadadaldal kasi hindi na ako naririnig. Mo nagi ko ang kay gasapaw mo ka Branjado. Ang tamang good ni. Ha? Abi ninyo, daghan na kay cooler dire. Ikaw pa Branjado. Pamiyasa. Daghan na kay cooler dire. Ikaw pa ang gubot kayo. Tanaw na ko ba mga CFD? Daghan nagbisita dire. Nagubot ba? Wala. Ikaw ang gubot. Nganong gihinayang kaniyag audio kay imo kong gasapawan. Unahan na muna ko mga kaigsuonan, nihatag ko og komentaryo ni ining post ni Jando dili sa rason nga na ako'y personal nga kasuko kaniya. Nganong nakaingon ko nga si Jando walay batasan ug bastos nga pagka-CFD. Ania ang mga rason. Pagsulod pa lang niya sa maong programa sa pangutana pastor, wala jud nangayo og katahuran bisag good afternoon na lang. Dirita sa 2807. 2807. Go ahead. Oy, Bacalares. Oy, Bacalares. Oy, Bacalares. Ingon ana ba ang training sa mga Catholic Faith Defender or CFD? Kusog kaayo mo mangangkon nga kamo maoy tinukod ni Kristo pero wala ninyo nakopya ang batasan nga iya ni Kristo. Ikaduha, si Jando Alabado walay respeto sa mga nakakatanda sa iyaha. Oy, Bacalares. Oy, Bacalares. Oy, Bacalares. Oy, Bacalares. Oy, Bacalares. Kung dili niya ilhon nga pastor si Pastor Chris Bacalares, pwede man niya i-address as Mr. Bacalares. Dili kay i-address hinuon niya nga, "Huy, Bacalares!" Nagpaila lang jud nga ang CFD wala matudloan sa maayong pamatasan. Ang Biblia niingon, Unang Juan Kapitulo 4, versikulo 20, kung si bisan kinsa nga musulti nga, ako nahigugma sa Dios apang nagdumot sa iyang igsuon, siya bakakon. Kay ang usa nga wala mahigugma sa iyang igsuon nga iyang nakita, dili makahigugma sa Dios nga wala niya makita. ang isyu nga gipagawas ni Jando sa programa sa pangutana pastor, maong gipagngan daw siya og audio. Unsa man ang rason nganong gipagngan siya og audio? Ania ang gipamahayag sa maong teknisyan. Paminaw ni akong teknisyan. Kita man na kaya ako man Ay, now. Mr. Jando, ako ang kakontrol sa audio ni Pastor. Meaning, ang imong tawag, ako ang kakontrol. Ako ang minimize sa imong audio. Binapalo ko na siya kay na-explanation ka kahitabo. Ga-explain si Pastor, programa na mo ni, dili ka magbuot. Kapanawag ka, ikaw ang bisita. Palungan tayo ka kung gusto ka palungan. Dili ka magbuot. Ha, kung ga-explain si Pastor, mag-explain si Pastor. Siya ang priority, dili ikaw. Sabot? Ayaw nagsapaw. Mo nagi ko ang kay gasapaw mo ka Branjado. Ang tamang good ni. Ha? Abi ninyo, daghan na kay cooler dire. Ikaw pa Branjado. Pamiyasa. Daghan na kay cooler dire. Ikaw pa ang gubot kayo. Tanaw na ko ba mga CFD? Daghan nagbisita dire. Nagubot ba? Wala. Ikaw ang gubot. Nganong gihinayang kaniyag audio kay imo kong gasapawan. Mo man ay klaro istorya. Gasapawan ko nimo. Insakto ang gibuhat sa maong teknisyan nga i-mute si Jando kay magsapaw-sapaw man sa pamahayag ni Pastor Chris. Kung dili i-mute si Jando, mahimo nga magyagaw siya sa live. Sa ato pa, ang intensyon ni Jando sa iyang pagsulod sa maong programa, dili ang maayo nga diskusyon, kundi gubon ang maong programa. Hinumduman nato mga igsuon nga ang pangutana pastor nga programa, daghan ang nabless na ini. Maong naningkamot jud og maayo ang yawa para nga maguba ang maong programa. Kining kabastusan nga gibuhat ni Jando nag-reflect kini sa tibuok grupo sa Catholic Faith Defender. Og hinaot unta nga mahimo kining leksyon kaninyo nga dili nato ipalabaw ang atong personal nga gibati pag-abot sa doktrinal nga diskusyon.